Yahweh ang pangalan sa Diyos. Naay pundok ng himakak sa ilang pagtulunan nga ang Biblia nagtanggal sa YHWH o Tetragrammaton sa Karaang Testamento. Ang kamatuoran, ilang gidugangan ang Diyos nung pangalan sa Bag-ong Testamento nga wala diha sa original Greek manuscript. Og basulon kunuhay ang Biblia nga nagkurap gikan sa original din ang YHWH makita. Imbis ibasura ang ilang doktrina, ilang ibasura ang Biblia nga kuno nakurap. Kining punduka nasayop sa ilang spelling sa pagsulat sa YHWH nga Jehovah tungod kay walay litra nga J sa Hebrew, Greek og sa Latin. Labaw pa nining tanan walay litra nga J sa English language sa wala pa ang 1500s Anno Domini. Pananglitan, ang unang edisyon sa King James Version nga naprinta sa 1611 Anno Domini, walay litra nga J, bisag asa. Kini nagagamit sa litra nga I para sa pulong Hudiyo, Jesus, Joshua, Juana ug Juan. Busa kini mga pulunga sa 1611 gisulat nga Iudyo sa Hudiyo, Iusus sa Jesus, Iuswa sa Joshua, Iwana sa Juana, ug Iuna sa Juan. Ang maong pundok miadmitar nga ang korek mao ang Yahweh. Pero ang katurungan nga ilang gipadayon ang paggamit nga Jehovah aron sa pagpahalipay sa tao og dili ang Dios. Usa ka butang ang angayan nga hibaluan sa mga bag-ong converts nga maong pundok nang himakak nga ang Biblia nakurap tungod kuno kay giwagtang ang Tetragrammaton sa Karaang Testamento. Kadaghanan sa membro wala na hibalo ni ining mga butanga o wala sila'y kasayuran sa Tetragrammaton sa Karaang Testamento o wala sila'y nadunggan mahitungod niini. Ang wala hibaloi sa mga membro nga sila ang guilty pinagi sa pagdugang sa pulong sa Dios diha sa New World Translation o nagdugang sa pangalang Jehovah diha sa Bag-ong Testamento og 237 ka beses nga gisgutan bisag wala kini diha sa original Greek language o wala gay karaang manuscript isip ebidensya nga naay Jehovah diha sa Bag-ong Testamento. Imposible nga mawala ang YHWH o Tetragrammaton nga naaman kini sa original Hebrew manuscript, pero ang YHWH dili mabasa sa Bag-ong Testamento manuscript. Ang pangalan nga Jehovah dili pwede mahimong pangalan sa Dios kay sa Hebrew, Greeks ug Latin walay litra nga J ug walay litra sa J sa English alphabet sa wala pa ang 1500s. Sa balaang kasabutan, ang pangalan sa Dios mao ang hubad sa pangalan nga Elohim. Usa sa mga titulo sa Dios mao ang Ginoo nga hubad sa adunay. Aduna pay laing pangalan nga gi-assign sa Dios nga mao ang upat ka litra YHWH. Ang YHWH usa ka pangalan sa Dios nga wala ginalitok sa mga Hudiyo tungod sa iyang pagkabalaan og kini nga pangalan gihubad nga Ginoo. Kini nga pangalan nga Ginoo mao ang adunay nga usa sa mga titulo sa Ginoo ug aron malikayan ang kalibog. Ang YHWH gihubad ngadto sa Yahweh nga mao ang hybrid sa YHWH o sa vowels sa pulong adunay o ang resulta mao ang Yahweh. Usa sa pinaka-spectacular admission sa kasaysayan sa religion, ang maong pundok miadmitar nga ang pangalan nga Jehovah usa ka sayop. Sila miingon, Yahweh labaw pa sa Jehovah. Ang sayop nga spelling Jehovah nitabo sukad pa sa 1100s og sa argumento ang Yahweh mao ang insakto og ang original nga pronunciation. Ang reference, let your name be sanctified, Jehovah Witnesses, pages 16 to 20.
Og ang pinakagrabe ang pundok miadmitar nga ilang gipadayon ang paggamit sa pangalan nga Jehova aron sa paglipay sa katawhan og dili ang Dios. Ginatan-aw nga ang Yahweh mao ang pinakainsakto. Among gihuptan ang pangalan nga Jehova tungod kay ang katawhan nakailanan niini sukad pa sa 14th century. Ang atong reference, New World Translation, Jehovah's Witnesses, Forward, page 25. Sa New World Translation, ang pangalan nga Jehova may sigutan og 237 kay giyon sa Bag-ong Testamento og walay ancient manuscript isip ebidensya nga mosuporta niini. Ang pundok nagtudlo nga ang ebanghelyo ni Mateo gisulat sa Hebreo og kini nga ebanghelyo naay YHWH. Ang problema sa gipanudlo sa pundok kay walay ebidensya sa orihinal nga ebanghelyo ni Mateo nga gisulat sa Hebreo og dili kini makahatag og katin-awan ngano nga ilang gidugang ang pangalang Jehova diya sa sinulat ni San Pablo nga wala man sa orihinal nga teksto. Bisan kung tugutan nato nga walay pag-uyon nga ang ebanghelyo ni Mateo na sulat sa Hebreo og naay tetragrammaton o YHWH, dili kini rason nga ang pundok maghatag og pangalang Jehova sa 27 ka libro sa Bag-ong Testamento nga nakasulat sa Griego. Ang pundok nagasangyaw nga ang Biblia nakurap. Pero kung atong tan-awon, ang pundok mao ang nagkurap sa Biblia pinagi sa pagtuis sa kulugan o gigamit ang dagdag bawas da silang paghubad sa tinuyo gayud. Sa 5,000 nga mga oldest manuscripts sa Biblia, wala gyud ang YHWH gigamit bisag makausa sa Bag-ong Testamento. Mga pangutana nato ngadto sa mga pundok nga nagagamit sa pangalan nga Jehova. Una, giunsa nga ang Jehova na nahimong pangalan sa Dios nga wala may litra nga J sa Hebrew, Latin o Greeks ug ang English alphabet walay litra nga J sa wala pa ang 1500s. Ikaduha, kung ang pangalang Jehova importante nganong wala manigamita sa tibok Greek New Testament, kung ang mga tao nag-edit sa pangalan sa Diyos YHWH sa ilang pagkopya sa Bag-ong Testamento, sumala sa pasumangil, ang YHWH Hebrew kini nga pangalan na unsa man nga manaa kini sa Bag-ong Testamento sa 27 ka libro nga gisulat man kini sa Griego. Ikatulo, atong tugutan sa walay pag-uyon para lang sa argumento nga ebanghelyo ni Mateo gisulat sa Hebreo bisag walay ebidensya. Maka-justify ba kini sa pagbutang sa pangalan nga Jehova sa 27 ka libro sa Bag-ong Testamento? Ikaapat, kung ang pangalan nga Jehova importante, nganuman nga sa Buhat Kapitulo 4 versikulo 11 hangtod 12, naghisgot man nga ang kaluwasan maangkon dili pinaagi kang bisan kinsa kung dili diha lamang sa pangalang Hesus. Atong basahon ang Buhat Kapitulo 4 versikulo 11 hangtod 12. Si Jesus ang gisgutan sa kasulatan nga nag-ingon, ang bato nga gislikwa ninyong mga magtutukod og balay nahimo na hinuon nga mahinungdanong bato. Ang kaluwasan makaplagan diha kaniya kay dinhi sa kalibutan wala na laing ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga maoy makaluwas kanato. Ikalima nga pangutana, unsa man gyud ang tinuod nga spelling sa pangalan sa Dios, Yahweh o Jehova? Kung ang pundok nag-admitar nga ang Yahweh mao ang insakto nga pangalan, ngano nga nagpadayon sila sa paggamit sa pangalan Jehova nga kinisayop nga spelling og sayop nga paglitok? Kung ang pangalan sa Dios importante, dili lamang kay tagaan og insaktong spelling, kundi insakto nga pangalan og insakto nga paglitok. Kung ang pangalan nga Yahweh mao ang insakto, ngano man nga dili isalikway ang Jehova nga sayop o ngano nga dili gamiton ang Yahweh nga insakto og mao ang kamatuoran? Ikaunom, ang New World Translation naghubad sa Griego nga pulong nga kairos nga Jehova sobra 25 ka beses sa Bag-ong Testamento.
Diya sa Mateo Kapitulo 3, versikulo 3, Lucas Kapitulo 2, versikulo 9, Juan Kapitulo 1, versikulo 33, Buhat Kapitulo 21, versikulo 14, Roma Kapitulo 12, versikulo 19, Kulusa Kapitulo 1, versikulo 10, Unang Tesalonika Kapitulo 5, versikulo 2, Unang Pedro Kapitulo 1, versikulo 25, Pinadayag Kapitulo 4, versikulo 8. Ngano nga ang Jehovah gihubad nga wala man ni diha sa Grigo nga teksto. O ngano man nga ang New World Translation wala naghubad sa Kairos nga Jehovah sa teksto sa Roma Kapitulo 10, versikulo 9, 1 Corinto Kapitulo 12, versikulo 3, Pilipos Kapitulo 2, versikulo 11, Unang Tesalonika Kapitulo 2, versikulo 1, o Pinadayag Kapitulo 22, versikulo 21. Ikapito, sa Lucas Kapitulo 4, versikulo 12, ang New World Translation naghubad sa Kairos nga Jehovah. Busa ang teksto nag-ingon, ayaw tintala si Jehovah nga imong Diyos. Sa Lucas Kapitulo 4, versikulo 9 hangtod 11, ang yawa ba ang nagtintal sa Diyos o kang Hesus? Ikawalo, sa Filipos Kapitulo 2, versikulo 9, ang New World Translation nagdugang sa pulong nga uban. Bisan tod kung kini nga pulong wala sa original nga teksto. Unsay tumong sa pagdugang sa pulong nga uban? Ang pulong nga Jehovah pangalan ba ni? Sa Exodus Kapitulo 6, versikulo 3, o sa Salmo Kapitulo 83, versikulo 18, o Isaiah Kapitulo 42, versikulo 8, giunsa man pagbasa sa mga teksto nga ang pulong uban wala gidugang. Unsa may gisulti sa Panultihon Kapitulo 30, versikulo 5 hangtod 6, mahitungod sa pagdugang sa pulong sa Dios. Ika-9, ngano nga ang maong pundok di man magpatawag nga mga saksi ni Yahweh, nga nasayad man sila nga ang pangalan Jehovah usa ka sayop, ug ang Yahweh mao insakto. O ngano man nga di tawgod nga Kristiyanos. Kung ang pundok nagagamit sa Isaiah Kapitulo 43, versikulo 12, Kapitulo 44, versikulo 8, isip scriptural support sa ilang pangalan. Pero unsa man karon ang bag-ong pangalan nga gitagna sa Isaiah Kapitulo 62, versikulo 2. Kining bag-ong pangalan mao ba ni ang Kristiyanos binasi sa ngalang Kristo? Atong basahon ang Isaiah Kapitulo 62, versikulo 2. Makakita unya sa imong kadaugan ang kanasuran, og makasaksi sa imong himaya ang tanang mga hari, bag-o na unya ngalan ang itawag kanimo, o kini ngalana ihatag kanimo sa Ginoo. Ikanapulo, ang pangalan sa Dios ihatag ngadto siyang katawhan nga Kristiyanos tungod kay sa Buhat Kapitulo 11, versikulo 26 nagsulti, ang mga sumusunod gitawag sa una nga Kristiyano sa Antioch. Nganuman nga ang pangalan nga Jehovah wala diha sa Bag-ong Testamento nga mauman kaha ang Dios ng pangalan para siyang katawhan diya sa bag-o nga kasabutan. Nganuman nga ang Dios magpaabot og 2,000 ka tuig aron saklit magsugod sa ngalan nga Jehovah. Kini nga mga pangutana nanginahanglan og seryosong tubag.